Mga kiat, wala na silang ng adlaw mga kiat. Uy! Oh. Ano ba? Kaunod na uy! Silang ng adlaw mga kiat. May guho na. Hanap lang. Alala, ni guho na. Dadto ka. Narang antaw mga kiat, silang na. Be, dadto ka. Nandit ka mga biwan mo mga Ikat dyan na kiat ay. Nang huya pag lukka pa. wala ko po itong maganda. Mama? Ha? Nagkaugpan. Pangagda be. Pangagda. Ay, maganda? Oh. Pangagda ba ay na mga unta mga. Ay. Ay. Mga tamang nakakiat. Ngagda siya mga kiat ay. Ngaon ko no. Sayo kinitimog pan. Ano mo kaon? Manab ako na mo kaon mga kiat. Tarang adlaw mga kiat ay. Nagimaw na mga kiat. Adlaw. At ko balik. Ano? Asa nga be? Ang adlaw mga kiat ay. Hait kayo. Nabilang. Be, ay sabi. Sawa ka, kaunta. Ah, silang ng adlaw mga kiat. Be. Be. Dali. Ah, sawa ka, oy. Ni tangkal baboy na. Ara, silak ng adlaw mga kiat. Grabing hayaga. Init kayo. Nasidlak na. Sidlak ng adlaw. Ara. Ah, hayag na kayo. Silang ng adlaw mga kiat. Itong giat nga naman, sidlak na. Be. Silang ng adlaw mga kiat. Suwaw kayo. Ah. Ani ka dyan mama niya eh. Asa ka be? Asa ka? Nagunsam ka dre? Ang buwan mga kiat ay hapit na po takdol. Lingin kayo. Ani ka din eh. Libang. Libang ka be? Gatong kalo. Libang mo be? Uy, ubo. So. Hi be? Hi ba? Ngangangang ka marong pag pisong. Way, tukob. Hi. Storyahis lah. Hay mga kakiat. Nimbutan diwan ni dayon na mga bukid. Na. Meron ko na bukid mga kiat. Dagat. Asan dagat? Na. Babaw. Dagat din na, dim na. Dagat na. Sapa na. Dagat na. Lagi barko. Oh, naik barko. Nak na dagat na kiat. Balay. Ay balay, balay. Payag na skanding. Balay na, payag na skanding na sa magili. Asa? Tapi sa bukid, burn ka.
Abin ko kanang naskilid nimo. Payag nas kanding anam kay butang na mo diha. Anha na mo ibutang si ni Kajin anang payag kanding aki at. Na deh. Naskilid niya. Ni Kajin kasi sayo. Labyog-labyog pa, pinabarbi-barbi. Nah, cabaw ng kaluhan ni Kajin. Cabaw ang kaluhan ni Kajin. Ano kami? Hello mga kiat. Asa ka be? Ni Kajin ka. Ngadali, magtanaw siya siyang kanding. Asa? May kanding nga rin eh. Naday kanding. Bagong nanganak mga kiat. Naday kanding mga kiat, bagong nanganak. Kanding dari sa ang mama. Ang ads baboy, butangan lang kanding. Nga igagaw ni Kajin kanding. Ulit ko ka. Asang? Salamat sa pag-follow, subscribe mga kiyat ha. Thank you. Salamat kayo.